Pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Mao kini ang tema karong tuiga sa pagsilibrar sa tinuig nga Fire Prevention Month matag bulan sa Marso. Diin ang Bureau of Fire sa Dakbayan nagpahigayon og usa ka motorcade libot sa sentrong bahin sa syudad sa Oroqueta isip kick-off ceremony sa pag-abli sa naasoy selebrasyon. Aniya ang kompletong detalye. March 1, 2024, ang Bureau of Fire Protection kon BFP sa Dakbayan sa Oroqueta nga gipanguluhan ni City Fire Marshal Fire Senior Inspector Pedrito Cabanday nagpahigayon og usa ka motorcade dala ang mga fire trucks ug ambulance libot sa sentrong bahin sa syudad ug walay hunong sa pagpatingog sa siren isip kick-off ceremony sa Fire Prevention Month celebration nga nagdala sa tema karong tuiga nga ang pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. Matud pa ni Cabanday sa interview nga ang motorcade libot sa syudad nagsilbi kining reminders sa mga katawhan nga sa matag bulan sa Marso kada tuig sa ulugon ang Fire Prevention Month aron ang katawhan ma-inform nga kinahanglan ang tanan magmatngon og likayan ang mga butang nga posibleng maoy rason sa sunog. Our aims is to remind the people, no, atong paimangnuan atong mga katawhan to be more cautious and responsible dito sa atong panimalay o sa ato pong workplace because fire safety is everybody's concern man siya. And then as we observe the advocacy of the BEP that we should exercise tanan kita sa katawhan, no, mag-exercise in vigilance and be more aware. No, kinahanglan na atay gamayng kahibalo sa fire safety in order nga to keep ourselves and also our family to be safe in terms of fire. Ang BFP Oroqueta City mo paligon usab sa kampanya nga malikayan ang sunog sa komunidad nga naglakip sa pagbisita sa paghatag og training sa mga barangay nga nailang fire-prone areas aron maghatag sa fire safety tips. Dugang pa ni Cabanday nga dili lang sa panahon sa Fire Prevention Month sila naghatag pahimangno sa katawhan kundi sa tanang higayon aron malikayan ang sunog sa dakbayan. Gani ilang gihingusgan ang paghatag kahibalo sa publiko kalabot sa kampanya sa fire prevention. Ilabi na nga aduna nay 2 ka fire incidents ang narespondihan sa ilang buhatan sugod sa pagtungtong sa bulan sa Enero ning tuiga ug sa bulan sa Pebrero 2024. Naartay 2 ka fire incident ang ato ang na encounter, no. Primero dito sa purok size, 2 ka purok size mubod, no, niadtong January 17 sa may alas 4:33 sa hapon. Just the same purok size gyapon sa may mubod alas 2:40 ang takna pod sa Pizza 23 sa January. Kani nga fire incident, 2 ka fire incident natala ni adtong January. Pagka February usa lang kasunog ang atong hitabo, medyo dako siya. Katong hitabo adtong February 5 sa may alas 10:50 sa buntag, no, dito sa Purok 2 Talairon, no, Talairon. Mo toy last na mo nga responding sunog, and then tulo lang, no, for the whole from January up to February. Ang rason sa 2 ka sunog nga natigayon sa barangay Mubod mao ang wala na bantayi nga haling ug ang usa nga hinungdan sa sunog nga natigayon sa barangay Talairon mao ang gipahigayong pag-welding. Mao nga hugot nga nagpadungdong si Cabanday nga magbinantayon sa paggamit sa kalayo ug sa elektrisidad. Ang motorcade gisalmutan kini sa mga personahe sa PNP, CSWD, CDRRMO, PDRRMO, mga volunteers ug ang Red Cross.